Tiya, kasi mong mayor, kay sulid kay ko, ana. Solid. Nakitaan mga iti kagabi eh. Giprayor ka nga mawa ka. Nakadawat pa ko sa pikas. Learner pa ko sa pikas. Pila kaya sulutan nino? Hindong? Charan! Lus-lus nimo. Sa pikas ka. Kalagot juga ni mga tawhana oy. Nakitaan na ko gahapon. Naglinya-linya sa pikas. Mga bagag ng kurimaw. Asa naman itong mga motor dere? Ay, nagdali ko ba? Atog mall ka rin mapad kong iPhone. Ibay-ibay po na akong nadawat na ayuda ba? Left and right. Hala, ang leader. Di ka magsaba na nagkuha ko sa pikas gabi eh. Joyax, Joyax, Joyax. Baga kagnaw. Ha? Sumisala na ako. Ha? Nangutan na pa kagong sa isala. Nag-withdraw kagabi sa pikas dong. Ay, loloy. Tiya, kasi mong mayor, kay sulid kay ko, ana. Solid. Nakitaan mga iti kagabi eh. Giprayor ka nga mawa ka. Wala, oy. Tulog na ko gabi eh. Maayo po ka mo kuha, no? Mo palusot, no? Usa mo na yung bulsa. Tanawa ra? Nangatik pa kang kagwanga ka? Tanawa daw ko. Lang, anong naman na diya? Ay, gikamang siguro ko, samtang natulog ko ba? Palusot. Iris. Tayan yung lidiran ni, oy. Pikas na lang kong butar, oy. Grabe pangatag karong kwarta ba? Lip and right? Makapagwapo dyan kong motor ba? Tama na yun. Lisana nagkaber kay gas-gas na. Tama po, nga irisunta ka. No naman ka diya? Siyempre, leader gud ko. Spy pa jud ko. Ayati, aning trabaho, Uy, ngano irison man ko nimo? Ning tipas baka sa pikas linyang kagwanga ka aron makauna ka. Ha? Asa man ka nakadungog gala? Nagduo kag wakti ka nakita. Nakita ti ka sa kong duha ka mata. Grabe po kadam, uy. Luwar taragot ta. Di na pwede. Kay base sa mo ang pagka-leader, bawal ka makuha sa pikas. Ires. Ma'am, grabe po ka, uy. Karon ra ganita makakwarta na nila niya. Dapat sabton punta ko nimo. Di na pwede. Kay di may kakwarta po sa pikas. Pasensya na. Ires. Anong lidira, uy. 1, 2, 3. Ah, ubay-ubay dito akong nalista gabi oh. Ma'am, nalista ko diya, ma'am. Oy, Joyax! Nalista ka, oy. Number 1 ka diri oh. Yes! Salamat! Nakorta, gede ko, ani. Time pagod nga no di ay. Giiris akong pangalan sa bayot, oy. Sus, grabe jo kining bayuta ka die hard ba? Okay ra magud mo dawat ta side by side. Ang importante di na to kalimtan atong mayor, di ba? Nah, may pakadam, kay kasabot ka. Ngano di ay? Nah, kaya ang ubang leader, masakpan ka nga ng ubra sa pikas. Nah, iris ka ritso. Ay sus, sa ako wa na problema. Basta ay lang kalimti ang atong mayor. Salamat, gede, ma. Dress ko. Kini jung bayuta ni, gilista jud ako diri, pero leader day sa pikas. Hi, Dam. Nanapuling bayot ng balimbing. Ay oh, hello. Nana atong ayuda. Ay uy nga ana. Di ka makalimtan. Ay, salamat kayo kay naana gidi ay. O dera may nalang pariban sa buhok. Ay, salamat kayo, day. Nakadawat pa ko sa pikas. Learner pa ko sa pikas. Pila kaya sulutan nino? Hindong? Charan! Lus-lus nimo. Sa pikas ka. Yatay ka, day.